Okay, maayong adlaw kanatong tanan no. Kaninyong tanan dinha, labi na sa pareha na mga kabatan-unan dinha. Nining adlaw paminawan taning usa ka mensahero o usa ka video ato ning tan-awon kining usa ka video nga nagtopiko kini og pulong sa Dios o balaang kasulatan. Unsa man gyud ang balaang kasulatan, no? Kasagara nato karon atong madunggan sa atong mga palibot nga adunay mga katawhan nga dili motuo ug balaang kasulatan o kining Biblia. Kay ngano man ang ilahang rason hinimo ra kinig tawo. Mao na no nga kini nga video naot nga ato ning paminawon ug naot nga makahatag kinig dugang pa nga kahibalo kanato labi na niining kapanahonan karon, no? Nining atong panahon karon, no? Ug ato ning paminawan o atong tan-awon haron gyud nga atong mabaluan kung unsa gyud ang balaang kasulatan. Angay ba ning tuuhan o dili, no? Niya ang usa ka video atong paminawan. Mga higala ato na pud nga pagatun-an ang ikaduha nato nga topiko nga mao ang pulong sa Dios. So nining atak na ako naglipay nga kamo nagapambilin sa pagpamati ni ato nga presentation o mao ang Bible study o ang akong i-share sa inyo mao ang pulong sa Dios ug unsa man ang katuyuan niini dinhi sa atong kinabuhi ug unsa man usab ang sentro sa balaan nga kasulatan. O ato sa nga pagatun-an kung kasaligan ba ang Biblia dinhi kanato. So ato kini nga pagatun-an dili ta magadugay o ato kini pagasugdan. Okay mga higala, ang ato nga topiko mao ang pulong sa Dios. Unsa may naa sa Biblia? Tungod kay mao kini ang sentro sa atong pagatun-an. Ang Biblia kung imong tan-awon, daghan sa una nga mga katawhan nga nagahupot niining pulong sa Ginoo ug nagantos ug nangamatay, nagpakamartir sila tungod sa pulong sa Ginoo. Tungod kay daghan ang mga naga-oppose niini. Unya nagaabot usab ang panahon sa mga reformers nga mao kito sila Martin Luther nga nagabarog sa kamatuoran o daghan usab nga mga reformers ang miagi ilang ipakita nga ang pulong sa Ginoo mubarog gyud siya gikan sa mga lain-lain nga mga sirkumstansya. Unya didto ato makita nga daghan ang mga nahigugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. On the other side, daghan usab ang mga ning oppose sa balaan nga kasulatan. So matingala ta, ang Biblia mao kini ang sentro sa kontrobersiya. Busa makapangutana ta unsa man gyud ang naa sa Biblia. Now ang Biblia 66 kini ka libro. Dili kini kiusa lang ka libro, daghan ang mosulod niini. Nabahin kini sa duha, ang Old and New Testament. O kung imong iphon ang tanan nga mga chapters, mga kaigsunan o kaigalaan, adunay 1,189 chapters. Also, ang mga verses niini is 31,103 verses. So inana kadaghan ang mga kapitulo ug bersikulo sa Biblia. O makita nato nga ang nagsulat sa Biblia adunay mga 40 plus ka writers niini. So daghan ang mga nagsulat niini o gisulat kini sulod sa 1,500 years. Imagine mga kaigsunan. Unya, there are thousands of versions sa balaan nga kasulatan. Okay, so ngano man nga atong saligan ang balaan nga kasulatan? Now, usa ka sa mga rason mga igsuon because every author is guided of the Holy Spirit. Ang tanan niya nagsulat niini nagiyahan sa balaan nga espiritu. Nagaingon diri ang Biblia sa
O 2 Pedro 1 bersikulo 20 hangtod sa 21 nagaingon dinhi, una sa tanan kinahanglan ninyong mahibaluan kini nga walay propesiya diha sa kasulatan nga mahimuan og kinaugalingon nga pagsabot, tungod kay walay propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao apan minanduan sa Espiritu Santo ang mga tao nagsulti gikan sa Dios. Ato makita nga ang nag-guide, naggiya sa mga katawhan nga nagsulat niini mao ang balaan niya Espiritu. Ug atong nasabtan nga dili kini imbento sa tao apan kini nagagikan gyud mismo sa Dios. Dinhi atong makita ang sulod sa Biblia, aduna siya kasaysayan, aduna siya mga panultihon, mga awit, adunay mga parabulo, adunay figures of speech, adunay mga simbolo. Daghan ang naa sa Biblia. Apan kining tanan guided with the Holy Spirit. So ato pa gini makita diha sa 2 Timothy 3:16 nagaingon, ang tibok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Dili lang kay ang pipila ka bahin mga kaygalaan ang gigiyahan sa Dios. Apan nagaingon dinhi sa tong bersikulo nga ang tibuok nga kasulatan, ang lamdag dira nagagikan kana sa original niya nga translation pagginhawa o breath sa English pa og sa original ni mo na siya nga ang Dios miginhawa ngadto sa mga katawhan niya sa pagsulat sa Biblia, naga-inspired. Unya ato makita nga from Genesis to Revelation ang Biblia nagiyahan yun siya sa Ginoo. Mo na nga ingon ang Hebrehanon 1 bersikulo 1, sa daghan mga nagkanainaing mga pamaagi, ang Dios misulti kaniadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Ang Biblia di ay nasulat ni siya pinaagi sa mga pananawon, pinaagi sa mga nagkalinlaing mga damgo, sa mga audible voice nga gikan sa Ginoo, mo na nga nasulat nila ang Biblia. Now, atong tanawon diri, unsa man gyud ang katuyuan nganong gisulat ang Biblia? Maghatag og tulo ka rason. Una nga rason, aron nga mahatagan kita og paglaom. So mao kining una nga rason. Ato kining mabasa dinha sa Romas 15 bersikulo 4 nagaingon, kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron sa pagtudlo kanato, aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pagpailob og sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Dinhi atong nakita nga ang Biblia gisulat na diay sa una para nga kita makabaton kitag paglaom sa karon nga panahon. So gi-record ang tanan na diha sa kasaysayan, giunsa sa Ginoo pagdil ang iyang mga katawhan, pagluwas sa mga katawhan, gisulat ka na aron nga atong tong mahibaluan ang iyang dakong gahom, aron usab ni kita matagaan og paglaom. Unya dili nagaingon ang Salmo 119 bersikulo 28 naingon dinhi, ang akong kalag natunaw tungod sa kaguol, liguna ako sumala sa imong pulong. Mga igsoon, kung natay mga problema, natay mga dagkong mga pagsulay sa kinabuhi, ang makapalig-on ka nato ang pulong sa Dios. Tungod kay adunay daghang saad ini nga atong i-claim, ang mga promise niini nga mga dindot kayo, kinahanglan niya ato kining mabasa ug atong masabtan mga kahigalaan. Muna ang unang rason ngano nga gisulat ang balaan nga kasulatan. Ikaduha, aron nga matudluan ta sa maayong pamatasan. Okay? Nga naman, nag-atong balikong basa ang 2 Timoteo 3:16 hangtod sa 17. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios og mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mahimong hingpit sangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Nagaingon diri ang Biblia nga ang katuyuan usab dahil sa Biblia nga aron kitang tanan mahimo kitang maayo nga tawo diha sa sosyedad. Nagaingon ang uban nga kung magbasa kuno tag Biblia makabuang. Pero opposite din niya na kung magbasa kag Biblia makahimo nimo nga maayo nga tawo. Busa dili ta motuo na ilang mga istorya-istorya nga ang Biblia makadaot. Ang Biblia gisulat alang kanatong tanan aron kita mahimong tulid diha sa paggawi, diha sa kinaiya mo nang tuyo sa Biblia. Og mo na sumbanan sa doktrina usab matud sa tong gibasa dinhi.
sa pagpanudlo. Okay, ikatulo nga rason, aron niya kita makaila-ila ni Hesus Kristo. Naingon ang Juan 5:39, kamo nagsusi sa kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makaplagan ninyo ang kinabuhing dayon, hinuon mao kini ang nagpamatuod mahitungod kanako. Sa unang panahon manggod ang mga Pariseo dili sila gusto nga mudawat ni Kristo, pero sige sila basa Biblia aron nga makahimo nga makasabot sila unya makabaton sila og kinabuhi nga walay katapusan. Pero ang nailang nasayupan kay ilang gisalikwa is Kristo. Ang Biblia nagapamatuod diha kang Kristo. Nagaingon dinhi mismo nga ang tibuok nga kasulatan tanan mga igsoon nagapahinungod kana sa Dios ilabi na kang Ginoong Kristo. Diri ato makita sa Juan 8:32, og mahibaluan ninyo ang kamatuoran, ug ang kamatuoran maghimo kaninyo nga gawasnon. Ang kamatuoran mabasa nato sa Biblia, pero ang kamatuoran mga igsoon mao kini si Kristo. Nagaingon dinhi mismo sa Juan 14:6 nga I am the way, the truth and the life. Ingon si Kristo. So siya ang kamatuoran. Siya di ay ang naa sa Biblia. Siya ang sentro. So kung magbasa tag Biblia, ato pud inilahon si Kristo. Muna nga kung makaila-ila ka ni Kristo sama sa itong Bible study last time, kung maila-ila ni mo si Kristo, makita ni mo mga igsoon nga dinha mabatna nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Tungod ka na siyang gugma dinhi ka nato. Muna nga ato gyud kining uptan nga mga saad. Tungod kay kini magagiya ka nato padulong sa kaluwasan. Nagaingon ang Biblia diri sa Salmo 119 bersikulo 105, ang imong pulong suga sa akong mga tiil, kahayag sa akong alagyanan. Sa panahon ka nato karon, natas panahon sa kangit-ngit o puno sa kasalanan, nagkinahanglan tag kamatuoran nga magagiya ka nato. Mao kini ang ato nga sumbanan sa pagkamatarong, sumbanan mga igsoon sa kabubuton sa Dios, o kinahanglan natong masabtan tungod kay ang atong padulungan mao ang kaluwasan. Okay, atong pagbasahon dinhi sa Roma 10 bersikulo 17. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati, ug ang pagpamati pinaagi sa pulong ni Kristo. Ang pagtuo day mo gawas lang na basta atong basahon ang Biblia. Ingon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whosoever believe on Him should not perish but have everlasting life. Tanan ng mga nagatuo sa iya maluwas. So unsa man nato nga pagtuo sa Dios kung atay basa-basa sa Biblia, kinahanglan gyud ta magbasa og balaan nga kasulatan. So mao kini atong mensahe karon, ang Biblia kasaligan. Ang Biblia naghatag kanato og paglaom. Ang Biblia makabadlong kanato sa itong mga daotan nga binuhatan og makapaila-ila nato diha kang Kristo. Busa pinaagi niya na makahimo kita, makatultol kita diha sa kinabuhing walay katapusan. So kung na-enjoy ka mo sa ato nga video, I hope nga maga-subscribe ka mo sa ato nga channel, o ayaw ninyo kalimtis sa pag-share nga sa mga kahigilaan nato nga nagapangita sa kamatuoran. I hope nga makita-kita ta sa sulod na to nga video. Klaro kaayo mga igsuonan, no? Nga ang balaang kasulatan unsa ni siya? Ang nagsulat niini mga minanduan sa balaang espiritu nga mga katawhan sa Ginoo kaniadto, no? Klaro kaayo mga kaigsuonan kung unsa ang balaang kasulatan, no? Nganong dili man kini tuuhan sa uban nga iya man kini sa Ginoo, no? Ang balaang kasulatan o ang Biblia, klaro kaayo nga iya gyud kini sa Ginoo, pulong sa Ginoo. Mao na nga kining Biblia usa ka kining balaang kasulatan usa nga makahimo kanato nga kung magtuon lang ta ani makahimo kanato nga makaadto ta sa langit nung puloy-anan, no? Una nga
atong hinumduman nga importante kaayo kanato ang magtuon og balaang kasulatan labi na karon nga panahon, no? Sa ato pa di ay kining nahitabo sa atoa karon nga naa sa balaang kasulatan, propesya day kini mga kaigsuonan, no? Klaro kaayo nga ang balaang kasulatan nagatudlo sa tinuod. Mao na nga nining adlaw hinaut ta nga nalamdagan ta pinaagi niining pagtuon o pinaagi sa topiko nga balaang kasulatan o pulong sa Dios, no? Hinaut ta ang susunod nga mga higayon atong tabangan ang matag usa kanato nga kinahanglan gid ita nga magtuon sa balaang kasulatan kay kini pulong sa Ginoo, no? Sumala sa atoang nabatian, sumala sa atoang nakita, sumala sa atoang nadunggan. Mao na ang nining adlaw hinaut unta nga ang Dios magauban kanato og magapanalangin og maayong adlaw kanatong tanan.